Adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan, petsa 17 sa bulan sa Hunyo tuig 2023. Ato karong gihinumduman ang putli nga kasing-kasing ni Maria, Immaculate Heart of Mary. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, Kapitulo 2, versikulo 41 ngadto sa 51. Matag tuig ang mga ginikanan ni Jesus moadto sa Jerusalem aron napagtambong sa kasaulugan sa pagsaylo. Sa dihang 12 na katuig si Jesus, nangadto sila sa kasaulugan sama sa naandan. Sa pagkatapos sa mga adlaw sa kasuguan na mauli sila apan ang bata nga si Jesus nagpabilin didto sa Jerusalem. Wala mahibalo ni ini ang iyang mga ginikanan og nagtuo sila nga miuban si Jesus sa panon. Sa nakalakat na sila usa ka adlaw, ipangita nila siya didto sa ilang mga paryente og sa mga higala. Apan wala siya nila hikap lagi busa, bibalik sila sa Jerusalem aron pagpangita kani. Sa ikatulo ka adlaw nakit-an nila siya didto sa templo nga naglingkod uban sa mga magtutudlo. Namati kanila og nangutana. Ang tanan nga nakadungog kaniya nahibulong sa iyang maalamong mga tubag. Nahibulong ang iyang mga ginikanan sa pagkakita nila kaniya ug biingon ang iyang inahan kaniya. Anak, nganong gibuhat mo man kini kanamo? Ako ug ang imong amahan na balaka kaayo nga nangita kanimo. Mitubag siya. Nganong nangita pa man kamo kanako? Wala ba kamo masayod nga kinahanglan anhi gayud ako sa balay sa akong amahan? Apan wala sila makasabot sa iyang gisulti kanila. Mipauli si Jesus sa Nazaret uban kanila og nagmasinugtanon siya kanila. Ing tanan gitipigan sa iyang inahan sulod sa iyang kasing-kasing. Ug mitubo si Jesus sa lawas ug sa kinaadman gikahimutan siya sa Dios ug sa mga tao. Mga igsoon ng Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Pagampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit mo namong amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom, labaw sa tanan, diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mahuna-unaan, ug mahukman sulod nining adlaw. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi, niining bagong adlaw, niining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho, ug mamahimong parte niining nga grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Hamong gamiton kini diha sa pagimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog. Aron sa ingon, bisan sa pinakagamay namong mga kalampusan, magahatag kini sa imong himaya. Ubani kami Ginoo sa among pagtrabaho nining adlaw. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himuha kini nga lugar nga puno sa kalipay ug panagigalaay. Ug kamugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami anaa sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasig ug paglaom, dasiga kami. Himua nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini makahatag unta kini og hugot nga pagtuo, kalipay ug pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoy-anan, among nasod. Himua nga magmatidud-anon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabuot sa imong pangandoy
alang sa hustisya ug kagawasan. O Ginoo, sa among pagbiya nining lugara, tagay kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoy-anan nga anaon ta sa maayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.